Mindanao Visayas, kumusta kanyang tanan? Sa ngalan si Bob Puerza sa MBC, Mindanaoan Broadcasting Channel. Ako si Tata Erwas, matod kaninyo sa MBC News Break. Nagkabsan sa iyang kinabuhi, si Police Corporal Marvin Intong. Ang usa sa upat ka mga nasamdan nga sakop sa kapulisan sa Concepcion, Misamis Occidental, sinang gisulong sa gituho ang mga rebelde ang quarantine control point nga nahimutang sa barangay Putungan sakop sa lungsod sa Concepcion, Misamis Occidental. Si Police Corporal Intong ang nakaangkon og igo sa iyang BTS nga natunong sa iyang pinakadakong ugat atol sa nasangpit nga pag-atake. Gipahayag ni Police Captain Richel Sumagang ang hepi sa Concepcion Municipal Police Station nga si Intong ang grabe sa upat ka mga pulis nga naigo sa nasangpit nga pagpangatake. Gisaysay niini nga gibanabana alas 7:50 ang takla sa buntag niadtong Huwebes, baguhay pa lamang nagka-set up ang kapulisan sa nasangpit ng QCP, sinang miatake ang mga armadong tao ng ito ang mga rebelde. Gamit ang AK-47 base sa mga wasiyo sa bala nga nakuha gikan sa dapit na hitubuan. Labihan ang kasubo nga gibati ni Sumagang sa gidangatan sa mga sakop ilabi na sa pagtaliwan ni Police Corporal Intong. Gituhuan nga diversionary tactic ini sa mga rebelde aron sila matagad sa gobyerno. Ilabi na nga higpit ang baruganan sa administrasyon ni Presidente Rodrigo Roa Duterte nga puuhon ang mga rebelde. Nag-establish na siya o QCP nga muimuman sa tuang QCP. Together on ta sa tuang first PMIPC na nga napo diri. Which is wala kay nakaawa pa nakaabot kay about to kuan pa sila kay waslay sa kanan. So mo to nga ang nakauna nga tuwa lang yung mga kapulisan jud sa Concepcion. Na after si mga kapig oras sa ilang pag-establish dito kalit nga na ining buto dayon sunod-sunod na dayon ang burst of fire na dayon jud. Mutong nga igo ato ang kuan ato ang mga tao na nag-recover, mag-maneuver sila para po sa ilang safety. Pero kuan yun sila. Naagyod na, nakita na mo kami nga nag-respondi. Nakita na ko ang akong mga tao nga luoy. Pero naningkamot yun nga dili yun sila maduol para mapatay sa mga kontra. Mutong terminte yun sila nga nagpabuto. Okay. Pila ka samtang nag-set up, sir? Mga pila ka pulis nga diha sa area nga maoy nakiinkwentro sa mga rebelde? O, gituho ang mga rebelde? Naatay unom ka pulis jud nga nakabutang na daan sa QCP kaya nga ang team leader naman sa patrol kaya ang patrol is doon na unta yun mo pagsugod sa buto-buto mo nang ulap yun kakwan unong malag yun ang naa sa QCP na mo na kuhang yun sa unang pag-atake. Okay. Now, kining gusto na nato mahulagway, sir. Kining area nga nahimutangan sa QCP, unsa man ning ni Asia? Boundary or unsa may pinakaduol ani? Dili ni siya nga ang boundary na mo is kuan dito ra sa Sixto sa Salimpuno nga area. Amo ni siyang giisog dapit dire para maduol-duol mi sa amo ang friendly force kining detachment sa Kapgo o duol-duol pud sa mga katawhan. Okay. Then, pero kaning posisyon sa ato ang QCP dire, strategic position ni siya kay daghang mang lusot nga katong mga tao nga gusto manguli sa diri sa Concepcion diri sa Bukid nga gikan sa mga laing lugar nga walay mga saktong papilis diri mga gi sa atong boundary sa Rizal. Mm-hmm. O diri sa Bukid sa kikining diposa sa panggalaga ning sa Bitibot sa panggalaga nga mulusot diri sa among area na para sa Apir Joyo, munang diri mangagi, munang akong ibutangan di arat para tutsi ko kinsa yun yung mga tao nga kuhan kay Mugyo ni siya ang pinaka main road nga makasulod na dahil ka sa poblasyon sa Concepcion. Ah, so nagpasabot nga, giirog linyo gamay inyong QCP to make sure nga masanta tong kinsang mulusot nga palusot lang yun, way papil nga makahatag piling yun. Duha manggod among purpose yun, aneta, kaning mga sa atuang quarantine period yun, muna among purpose una, o kining mauni siya ang main road para ma-distribute ang mga supply sa mga atuang mga amigo po sa Bukid, munang daghan ka yung treat ang nakuandaari, na daghan na kami yung na-treat ka na dawat, nga naglisod na sila silang supply tungod sa among QCP nga gi-establish, munang daghan yung treat na dawat, nga atakon, ambuson mi, among patrol, inig pababa, daghan yung nadunggan na, daghan na aming nalabay ng mga report ng mga sightings nga doon lang kayo sa among area. So, gihatag na po na munang report. Mutong, kung na siya, muna siya nga, atong last month, na atong kuan na ato ang operasyon dito nga gibuhat sa ato ang gipanguluhan sa first PMFC direct sa ato ang provincial director nga si Sir Tom
manda mo to yung nakaingon nga na naopilitary medyari kitungon sa mga sightings sa amuang nara labay sa tuang headquarters. Nagpasabot nga kani balos ni sa nahitabong operation sa PNP? Dili man makaingon ta nga balos yuta kay after sa operation nga gipangbuhat ko sa massive sa operation pun sa tuang military nga hantud karon na gihapon sila pun sa area para to clear sa mong area. So murag giingon na diversionary tactics nila nga tuang QCP mo ilang kay moy permintigod nga naay pulis. So trupa sa gobyerno gusto man nila nga pakaulawan ang gobyerno. So pero wala gyud sila magmalampuson kay ningsukol gyud nga tuang kapulisan. Sing kabahin gipahayag ni Lieutenant Colonel Ray Chungson ang battalion commander sa 10th Infantry Battalion Philippine Army nga ilang isuportahan ang investigasyon nga gilusad sa kapulisan subay sa nahitabo nga pag-atake sa magituhoang rebelde sa lungsod sa Concepcion. Gipasabot ni Chungson nga ang Concepcion usa ka lungsod nga nahimutang sa tilang bahin sa Mount Malindang ug dili mabaliwala nga kiniagianan sa mga tawo nga sakop sa walhong grupo ilabi na nga mukirang bahin ang nasangpit nga lugar. Tata, no? Pumunta ako doon. In fact, pinuntahan ko rin yung detachment. Malapit nga yung ano nila. Malapit nga yung location nila. Mm-hmm. But nung nireport kasi sa amin yung regarding yung incident, is we advise, no? Based kasi sa SOP namin, pagka mayroong mga ganyang atrocity na kinakontak ang lalo na yung communist terrorist group, ay meron talaga silang mas malaking target, which is we expect yung tropa na mag-respond. It's been proven, marami na tayong debattles or sasabi natin mga lessons learned sa mga ganyang taktika ng lalo ng CPTNPA. Mm-hmm. So, actually, nag-observe mo na yung ating tropa. But, yun, nakahapon, nung dumating ako doon, nandun na sila sa baba, nakapag-respond din naman na sila. Una rin ikipadayag ni Misamis Occidental 1st District Congressman Jagute nga nagkapadala gilayon siya kabulan siya o paspas ang ilang koordinasyon sa lokal nga kagamhanan alang sa daling pag-aksyon sa mga kikinahanglan. Nasubo si Te sa mga hitabo, ilabinang ang Concepcion o sa kamalinaw nga lugar o matandog lamang ang kahusay o kalinaw sa panahon sa eleksyon. Okay. Namagi sightings din sa una pa as reported by our Philippine Army na to. Napiyanan siya, no? Kay Bukit na magiging siyang area, ha? Uh-huh. Gani, usa sa priority program na ko. Karoon, ha? Mas mayon ta ma-approve to sa DPWH. Nakapahimog itag visibility study. Nahimuha na to concrete road dalan diya sa Concepcion patung sa Don Victoriano para lang ma-control ang movement sa ato mga communist rebel, kay sayo na dahil sila. Kung nanato tayo highway god, sayo na toon sa itong Philippine Army, maglisod na sila tabok sa highway, magpalayo na siya ilag mayo. So, kanang itabo karon usanas maging pang-monitor sa una, karon siya na timingan nga na itabo. Sige kong tawag, no? Nanawag ko sa former mayor dito, si Juan Andibinya. Gahapon yun niya, pagkauman sa ilang kinangla, nagpadala ko dito ang ambulansya. Nanawag ko sa barangay captain mismo atong lugar nga naitabuan katong upper putungan na siguro to. Mm-hmm. Nakahistorya po ni commander na to, ang atong battalion commander sa 10th IB, nagka-text na po ni kay Y signal si ang atong provincial director nga si Tumanda. So gimonitor na mo tanan, ongoing pa ang ilang hot pursuit hantud karon. Yes. Naman to report nga nay usa ka rebelde ko, no, nga natakpan nila. Mm. O namatay siguro na po sila. Na-recover, so, nga patay ang lawas. Na-recover, patay ang lawas. So, ang mga kapulisan lang yun ron, na sila sa red alert, dili lang makumpiyansa, ang kontanawa to isolated case to. Kay numduman nga nagpabilin nga naa sa tambalanan ang dugang angol nga sila si Police Corporal Leo Gumisad, Police Staff Sergeant Larry Millian o Patrol Woman Rachel Tanyula, mga sakop sa Concepcion Municipal Police Station. Samtang usa ka patayng lawas nga gituho ang sakop sa mga rebelde ang naugkat sa gibanabana nga 50 ngadto sa 70 metros ang gilayon gikan sa QCP nga giatake sa armadong grupo. Ang namatay nakuhaan og granada caliber 45 nga pistola ug bandolier. Sumala pa ni Sumagang nga nagpadayon karon ang hot pursuit operation ug ang pag-imbestiga kalabot sa maong hitabo. Nasara nga si Police Corporal Marvin Intong na taon nitong January 31, 1991, nahimong pulis nitong July 1, 2015.
15 sa edad nga 24 anyos. Og na destino isip usa sa mga pulis dito sa Marawi, panahon sa Marawi Siege. O gikan sa Marawi, na destino siya sa Lupisaina Municipal Police Station, ayon nabalhin sa Concepcion Municipal Police Station sa Concepcion, Misamis Occidental. Nindito siya nakabsan siyang kinubuhi samtang nagtuman siyang katungdanan isip usa kapulis. Among pasubo nga to sa pamilya ni Police Corporal Marvin Intong. Ang tibok puwersa sa kapulisan ang nasubo karon sa gidangatan ni Intong. Kung kamo doon ay mga balita, gusto nyo paabot sa MBC, feel free to connect to us. Pinagi sa itong text line 0950-341-5289 o ka 0995-840-1791. Pwede sad kamo mapadangat sa inyong mga mensahe, pinagi sa itong Facebook page, Mindanaoan Broadcasting Channel. Mga itong naglangkob sa itong mga balita, sa ngalan si Bok Puwersa niini. Ako si Tata Rojas, magpasalamat kayong tanan o muingon. Kung ikaw maayog, gigiyahan ka sa pagka matinudanon. Daghang salamat.